Okay, mga pinanggan ako mga kiksonan, malipayan no sab, kapag pakiguban, kaninyong tanan karuning lang yugto no sab. Ningatong turmanon, tingog sa paglaom, kumusta kaninyo sa tanan sa tibok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga diin nagapakiguban sa tuang turmanon din sa radio. O sa tibok kalibutan nga nagasubaybay sa tuang broadcast via internet sa LCM apps o sa YouTube. O gimulusab sa ating mga tagapakinig sa bandang Luzon, happy Sabat po sa inyong lahat. Okay, kamo nagpamina usbon ko sa tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nahanay kini pinagi sa Sabaskol Quarter Lesson nga giplaster kini pinagi sa Sabaskol Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang suhito nagkanayon the seven last plagues, ang katapusang pito ka hampak mga kaiksonan. Manito pagadugukan karon pero gusto sa nako ipabalo kaninyo sa patapadensunahan nga karong adlaw adlaw populay. Magtapok tantanan, magkita ta dinhi sa karaang health center building sa Valencia City, tapad lang yun dinhi sa German Hospital, mga pinangga ko mga kaigsunan. Alang sa tuwang special Sabbath Fellowship. See you here mga kapamilyang ginomagapanalangin kanatong tanan. Okay, so sa pagpadayon na itong dapito na balang espiritu sa pagpakiguban kanato mag-ampo ta. Dalaygon o balaan na mo nga Diyos nga ikaw sa gitasan sa mga langit. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Nga di nagapakiguban ka kanamo o dalaygon ikaw sa tibok simana. Nga wala magkulang imuhang grasya kaluoy kaalang kanamong tanan. Ginoong Diyos nining taknaa sa pagtuon, pagbatbat si mong pulong. Ang kaalam nga langit no namong pangayoon nga masabtan o mapasabot kini sa mga katauhan. O kaming tanan makaalagad kanimo sa walay katapusan. Palangin yung tanang mga Sabbath School class leaders, group discussion leaders, mga GDL kon uban pang mga membro sa Sabbath School classes o sa tanan nimo mga katawhan sa tibok naong sa yuta nagabalaan ning adlaw ang igpapahulay. Panlangin niyo sa ang tanan mga nagmasakiton karon ikaw mag-aayo unta kanila sa tanan nga mga managasponsor ning program ayo po sila kalimti ginong Dios. Mingon man usab sa tanan mga kawani ning istasyon nga dinhi na-play kining broadcast ikaw magapanalangin kanila og kining tanan nga magitugyan kanimo og ilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Hesus Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mga pinangga ko mga kaiksunan, the seven last plagues. Ang ato ang versikulong sa gululhon, makita na to kini sa Revelation 15 verse 4. Sa New King James Version, nagkanayon, "Who shall not fear you, O Lord, and glorify your name? For you alone are holy, for all nations shall come and worship before you, for your judgment have been manifested." Matod pa mga pinangga ko mga kaigsunan, kinsa may dili malisang kanimo o Ginoo ang imong himaya, ang og sa imong himaya si imong ngalan kay ikaw mao lamang ang balaan o ang tanang kanasuran mag-anhi sa pagsimba kanimo sa imong atubangan kay ang imong mga paghukom na padayag na. Mga pinangga ko mga kaigsunan, ang balaang kasulatan sa pinadayag nagpasabot sa ato ang natun-an ni adtong milabay mga kaigsoonan. It's talking about the preaching of the gospel. Tibuok katawhan, tanang katawhan sa kalibutan, kanasuran, pinulungan, kaliwat, tanan, pagawalihan yun sa ato pa ang rason kay ang judgment na gasingabot na. Og mahuman na ang judgment mga kaigsoonan, ibubo na niya ang pito ka mga hampak. Busa ang chapter 14, it's talking about the preaching of the gospel. Og ang maong verse chapter 15, nagahisgot kini mga kaigsoonan sa mga nakadaog nga mga katawhan sa Dios walay mga adlaw nga nagkinitindog kauban kang Kristo batok sa mapintas nga mananap. Og most likely sila ang gitudlo sa chapter 14 nga mga 144,000 group. Membro sila sa grupo nga gitawag og 144,000. Og niining tungura mga kaigsoonan, sila ang mga balaan nga nagbantay sa sugo sa Dios, sila ang gigubat sa dragon nga salin sa kaliwat sa babay. Sila ang nagtuman sa sugo sa Dios og nagkupot sa tinuhuan o pagtuo ni Hesus. Busa mga pinangga ko mga kaigsoonan, niining atong pagtuon karon, atong dugukan og atong pagatun-an kining unsa kining pito ka mga hampak mga pinangga ko mga kaigsoonan. Unsa ning primerong hampak, ikatulo, ikaupat, ikalima hangtod sa gitawag og ikaunom hangtod sa ikapito mga pinangga ko mga kaigsoonan.
under sa ikaunom mao ang river sa Euphrates miuga dried up nya ang tulo triple satanic messages, then the last one is the battle of Armageddon. So mo na ito pagadugukan karon mga pinangga ko mga kaigsoonan sa tuang pagtuon. Unsa man ang time panahon sa last plagues mga kaigsoonan, kamo nakasabot na that was the closing of probation. Pagserado na sa kaluwasan sa pinalayag 15 versikulo 2, and I saw something like a sea of glass mingled with fire, and those who have the victory over the beast, over his image and over his mark and over the number of his name standing on the sea of glass having harps of God. But pasabot mga kaigsoonan nga ang matag tawo nining yuta mga kaigsoonan dunay oportunidad sa pagpili og kinsa iyang pagasimbahon. Many do not want to worship the devil. Many do not want to worship the beast, but unknowingly because of deception, nasimba yun nila ang mapintas nga mananap. Si Juan nakakita siya nga dunay mga tao gyud nga kanunay nagatuon sa pulong sa Dios og nahibalo, may kaalam sila og nakaila sila sa tinud-anay nga pagsimba sa matuon nga Dios. Busa sila nakadaog batok sa mapintas nga mananap. Kadtong ni dawat sa Dios sa iyang pulong o sa iyang pagtuog sa iyang kamatayon sa Kalbaryo sa cross, mao kadto silang nakadawat niini mga kaigsoonan. Busa ang ikatulo ka mga manlulunda nagsinggit siya nga kini mao panahon na karon nga mao ang pag-atubang sa consequences, pag-atubang sa mga lintunganay o danga, mga gidangatan sa katapusan mga pinangga ko mga kaigsoonan. Ang ikaupat mga kaigsoonan, muna silang gitawag og first plagues. Primerong upat ka mga hampak mga kaigsoonan. Sa Revelation chapter 16 verse 1, then I hear the loud voice from the temple saying to the seven angels, go and pour out the bowls of the wrath of God on the earth. So ibubo na ang katapusang pito ka mga hampak. So let's start with the first four ones. No, kining upat mga kaigsoonan, mga similar ni sila. No? Mga hampak ni sila, like for example, kabahong. Primero, ikaduha, ang dagat mahimong dugo. Nga sa dugo sa patayng mga tao, baho. O mga mate, ito na mga mananap ng mga binuhat sa dagat. Ikatulo, ang sa mga kasapaan, mupula ang tubig sa tinubdan sa sapa. O ang mga binuhat sa ingon diha, mga matay usab. Ang ikaupat, mga pinangga, kung makiksunan, ang adlaw mo init. So we're talking about the nature. Matod pa ni Sister White, kining upat ka mga permirong upat ka mga hampak nga kaigsoonan, bisan patuod kini sila og mga natural phenomenon kini sila, but this is not universal because the universal or worldwide is different. Universal is maapil ang mga heavenly bodies, tibuok universe mga pinangga ko mga kaigsoonan, apil ang tibuok kalibutan, pero kining pag-ingon nga worldwide, but pasabot tanan lugar nga dunay tao mga kaigsoonan. Mga tao nga wala mo dawat sa kang Kristo nga personal manluluwas, mahiagom sa mga hampak. Try to think about and imagine. Kung unsay naitabo sa hampak na dito sa mga Ehiptohanon mga kaigsoonan. Kung nakahibalo na mo sa hampak na naitabo dito sa mga Ehiptohanon, masabtan ninyo ang hampak sa ulang mga adlaw. Kaya sa panahon sa mga Ehiptohanon, samtang ilahang tubig dugo, pero sa mga katawan sa Israel, dili. O samtang dunay mga kamatay nga nagpadayon, pero sa katawan sa Israel nga dunay marka sa dugo sa karnat, sa laking karnero, dili sila maapil mga kaigsoonan. The same in the last days, kadtong dunay mga marka sa pagsimba sa maturga Dios kamong adlaw igpapahulay, marka sa balang espiritu sa pagkamatarong, dili maapil sa mga hampak sa Dios mga pinangga ko mga kaigsoonan. So ato mapamalandong dinhi nga ang paghampak sa Dios mga pinangga ko mga kaigsoonan, alang sa pito, sa primerong upat ka mga hampak mga kaigsoonan, para kini sa mga tao nga wala nagatuo, wala mag-aalagad kang Ginoo Hesus, nagasalikway mga kaigsoonan. O niining panahuna, ilahang gibati nga gusto silang mangayog pasaylo sa Ginoo. Kabalo mo ang Ginoo mga kaigsoonan, mapinasayloon kayo, puno sa grasya ang Ginoo. Ang iyang gugma kanunay nagatubod nga walay undang mga kaigsoonan. Pero niining panahuna, ang mga tao mangita sa grasya sa Ginoo, but they cannot find it anymore. Nga naman, gi-withdraw na sa Ginoo yung Holy Spirit. Gi-withdraw na niya yung gugma, yung grasya sa kalibutan. So what happened next? The seven plagues. Ang katapusang pitok hampak may tabo. So mudangup sila, asa sila mudangup, di na sila kapangita sa kaluoy sa Ginoo. So mudangup sila nga to sa mapintas ng mananap.
dito sa trono sa mapintas na mananap. And what happens? Mungit-ngit ang trono sa mapintas na mananap. That is the fourth plague, mga kaigsunan. Mungit-ngit ang iyang trono. So that might be spiritual or physical nga kangit-ngit, mga kaigsunan. Basta kay ang Ginoo muhampak siya sa trono sa mapintas na mananap. So they will find no place to run. Wa na sila'y dapit ng ilang kapadulungan pa ang mga tao, mga kaigsunan. Ang mga tao nga wala masilyuhi sa marka sa balang espiritu, wala masilyuhi sa marka sa Dios sa tinud-anay nga pagsimba nga mong adlaw ang igpapahulay. So mga tao nga wala makadawat sa mong marka sa Dios, nakadawat sa marka sa mapintas nga mananap. So ang mahitabo dinhi sa ikaupat ka hampak, mga kaigsunan, imbis maghinulsol pa sila, dili na sila maghinulsol. Why? Because the Holy Spirit is already withdrawn. Kabalo ka ang Holy Spirit lang. It's kana ang tao nga maka mubati pag paghinulsol o pagpangayog pasaylo, mga kaigsunan. Mga tao ka na nga na-touch sa Holy Spirit, because ang pagpangayog pasaylo is a work of the Holy Spirit. Trabaho sa balang espiritu ang pagpangayog pasaylo. So what happens? Ining panahon na ang mga tao, bisan pag gipaig na sila, silabihang kainit sa adlaw, ilang balikason ang Dios, di na sila mangayog pasaylo. Buto sa bot, nasilyuhan ng ilang kasing-kasing, nibaga ng ilang kasing-kasing, nakubala ng ilang kasing-kasing. Wala na sila yung Holy Spirit, mga kaigsunan. The Holy Spirit is no longer working for them. So the Holy Spirit, dili na mo tabang kanilang mga ipasilagpasaylo. So di anang panahon na musamot sila, ngayon pang balikason ang Diyos kung dili na sila mga ipasaylo. So ang point, mga kaigsunan, karun nga pwede pa ka mga ipasaylo, mga itagpasaylo. Karun nga ang Holy Spirit nagalihok pa sa imong kasing-kasing nga nag-invite nimo to surrender and ask for forgiveness to the Lord. Karun panahon na ato na nang buhaton daan, mga pinangga ko, mga kaigsunan. Let's now start walking with God before everything or every tragedy strikes. Okay. Ang paghubas sa Euphrates River, mga kaigsunan. Kabalo baya mo nga this is on the sixth plague. Ikaunom ka manulunda. Sumalapas sa 16 verse 12 sa Book of Revelation. Then the sixth angel poured out his bowl on the great river of Euphrates, and its water was dried up so that the way of the kings from the east might be prepared. So ang Euphrates River muhubas, mga kaigsunan. Wala na kayo gi-explain sa Dios sa Book of Revelation kung unsa ang paghubas sa Euphrates River, because it's understood nga dito sa Book of Daniel sa chapter 8, mga kaigsunan, o giunsa sa chapter 5, I'm sorry, giunsa pag-conquer sa nila ni Cyrus o ni Darius, mga kaigsunan, ang sa Medo-Persia, giunsa nila pagpildi ang Babylonia. Giunsa nila pagpildi ang Babylonia, ilang gipahubas ang tubig sa Euphrates. Kabalo mo, ang Babylonia, mga kaigsunan, na dato pinagi sa Euphrates River. Ang Babylonia na dato, kay ilang mga basakan, ilang mga humayan, ilang water system, ilang irrigation, ang ilang mga farm, tanan, ilang panginabuhi, nagsalig sa Euphrates River. Now, let's go to the symbolical Babylon. Ang Babylon na buhi po pinagi sa Euphrates River. You know, it's not the Euphrates River, but it's the water. Tubig sa Euphrates River. What is tubig meant by the Book of Revelation? Ang sumalapas sa 17 verse 5 sa Book of Revelation, ang tubig nagsimbolo sa mga katawhan. So buti pasabot, ang total support sa mga tao, mga kaigsunan, mo'y nakapabuhi sa Babylonian Church. And this time, sa diha ang mga tao mudagan ng ito sa Babylonia, kay para sila matabangan dito sa turnos mapintas ng mananap sa ikaupat ka hampak, mga kaigsunan, sa ikaupat, mo init sa grabing kainit, mga kaigsunan. Sa ikalima, mungit-ngit ang tronos mapintas sa mananap. Sa ikaunom, muhubas. Putpasabot, ang katauhan nga nagsupport sa Babylon, muhubas ang ilang pagbati, mga kaigsunan. So therefore, during this time, the people church cannot help the people anymore. It turns to the apostate Protestantism. Mudagan sa nga to sa Protestante nga simbahan. Finally, dili na po sila makamatabangan dito, mga kaigsunan. Wala na po'y mahimo during this time. So, it cannot help anymore. Dili na sila makatabang, mga kaigsunan. So, unsa mahitabo, unsa may buhaton, mga kaigsunan, ang yawa, mupagawa siya o gamito niya ang tulo ka mga espiritu. The dragon, the power of the dragon, the power of the beast, and the power of the antichrist, the spiritism. So, kining tulo, mga kaigsunan, iyahaning buhion kaning tulo ka mga powers. Sumala pa sa Revelation 16 verse 13, and I saw their unclean spirits like frogs coming out from the mouth of the dragon, the mouth of the beast, and out of the mouth of the false prophets. So dunay mga burag baki nga espiritu nga mugawas. Sa to pa kining tulo ka mga personahe, mga kaigsunan, the dragon nga mao ang
Roman Empire represented by Satan nga mo'y naghatag og power sa mapintas sa mananap. Then the beast represented by the papal church and the false prophets represented by the Protestantism. They cannot help anymore. Yes, according to the prophecy. But the devil will try to work together with them. Mupagawa siya og mga espiritu nga murag baki gikan ining mga tawhana, mga kiksunan. So, but pasabot, iyang banhaon ang espiritism. So, ang dragon, ang papal church, Roman Empire, or the Roman Empire, the papal church, and the Protestant churches will play Protestantism, will play espiritism. Karon na lang ganidaan, mga kiksunan, nag-play na gani sila. O espiritism, di ba? Nagapanagahimo na sila mga kanang mga falls pouring out of the Holy Spirit. Nakuno na sila Holy Spirit, nasudan na sila Holy Spirit. So something like, ingon ana na ang patuto, that is the last drama or deception that the devil can do. So Satan sends triple message as a counterfeit of the triple angelic message, mga kaigsunan. Doon na may tulo ka mga malundang na nagwalis sa may balita, magagayawang pagawas po siya o tulo kapagwalis sa may balita, nga mao ang gamit niya tulo ka mga baki, mga espiritu nga ang dagway murag baki, although symbolical ka na that necessarily nga murag itsag baki. Niini nga panahon, mga kaigsunan, ang Diyos yahan ang natangga na withdraw na niya yung Holy Spirit. So what happened? Sa iyo na lang kayo nilang tintalon ang mga tao, sa iyo na lang kayo nilang linglahon ang mga tao, kaya wala na may Holy Spirit nga mag-guide sa mga tao nga wala mo dawat kang Kristo nga personal manluwas. Pero ngadto sa mga tao nga nag-aalagad kang Kristo, the Holy Spirit is there with them. Nakauban kanila mga pinangga ko, mga kiksunan. So sa iyo na lang kayo sila mutuog mga bakak during the time. So ang pagtapos na ini, mga kiksunan, the devil, kaya doon naman ko'y coming pagbalik ni Kristo, ang yawa mag-impersonate po niya si Jesus Christ nga kuno ni balik na. Iya pong patuo ng mga tao nga ni balik na o maglakaw-lakaw na siya, mga kiksunan, nga naana, magpatuo siya nga ni balik na siya. That will be the last drama of the devil. Okay? So, then, katong tulo ka mga baki, mga kiksunan, murag mga baki nga nanggawas, ng espiritu, that spirit, those spirits will visit to all different kings, to all kings on the earth. Tanang mga hari, mga kiksunan, iyahang abnihon, iyang tapukon nga maghigubat, no, alang sa dako kayong gubat, mga pinangga ko, mga kiksunan. Gubat sa Armageddon. Okay, sa Revelation 16 verse 16, or nagka na yun, and they gathered them together to the place called in Hebrew Armageddon. Actually, in anywhere, the place of Hebrew land, di wala kayo makita nga gitawag og Armageddon. Pero doon na kayo gitawag dito Megiddo, mga kaigsunan. Bukid sa Megiddo. Arma meaning war. Megiddo is a bukid to where the fight between good and evil were done. Dito ginahimo ang pagpakig-away sa dautan og samayo. And that is what we call now the Mount Carmel. Dito sa Mount Carmel, mga kaigsunan, gihimo dito ang dako kang panagbangi, tali kang bala, kang singa na ni Baal o batok sa Diyos. Ganito si Elijah nag-showdown batok sa mga pare ni Baal, mga kaigsunan. So dito nga dako kayong panag-away sa baayo o sa dautan. So in the last days, Armageddon will also happen. Armageddon, mga kaigsunan, usakin niya ka area nga diin. Dito pagahimuon ang away tali sa Diyos o ni Satanas. And then during that time, the world shall become the Megiddo, the place of Megiddo. Buti pasabot, ang tanang lugar sa tibuok kalibutan shall become a place of the Megiddo, nga diin dito mag-away, mga kaigsunan, ang maayo o ang daotan. Dito na ang contest. O kanay sa Osaka strategic area, nga diin Osaka place, mga kaigsunan, nga diin ang yawa madestroy, yang i-destroy ang mga tao. So, he will try to gather the people, the kings of the earth. Iyang gadiro ng mga tao, ang mga hari sa yuta, mga sundalo, mga kusgan, mga dato, tanan, iyang tapukon, mga kaigsunan, alang sa dako kayong pakigubat. Kinsa ilang gubaton? The coming king. The coming king. Don't forget, sa ika-unom kahampak, muhubas ang suba, ang tubig sa suba sa Euphrates, pangandam sa hari sa east. Who is the king of the east? Jesus Christ. Ang kauban siya mga ginsakupan, mga kaigsunan, kauban sa mga malulunda during the time. So, buti pasabot, human ining panahon na dili na madugay, Christ and His group is coming. So,
pabalik na sila mga kiksunan. So what the devil is trying to do also, iya pong tapokon ang tanang mga tao, usbon ko, tanang mga gingharian, para gubato nila ang coming king, ang umaabot ng hari mga kiksunan. So, this is now the final battle between evil and good. Karong panahon na mga kiksunan, nag-atubang tag-away, tali sa dautan o sa mayo. But finally, in the final round, during the time, pagahimuon na pod ang pagpakig-away batok sa Dios nga nagkanaog gikan sa gingharian sa mga langit. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, atong makit-an din hikaron ang sunod ng mga pagpanghitabo nga sumala sa record ang mga dato, mga kusgan, mga hari, mga kasundaluhan na nagan ngadto sa kapangpangan, ngadto sa mga bukid. Nanago sila mga kiksunan, dito sila magasinggit nga tumpagi kami kay dili na kami makabangbang sa kapungot sa kordero sa Dios. So, ato masabtan mga kiksunan ngayon ana ang nagakitabo sa panahon in the last days. Sa Ellen G. White's Early Writings, page 280, matod pa niya, while Jesus had been standing between God and guilty man, a restraint was upon the people. But when he stepped out from heaven, man and the Father, the restraint was removed and Satan had entire control of the finally impenitent. It was impossible for the plagues to be poured out while Jesus officiated in the sanctuary. But as his work there is finished and his intercession closes, there is nothing to stay the wrath of God, and it breaks with fury upon the shelterless head of the guilty sinner, who has slighted salvation and hated reproof in that fearful time after the close of Jesus' mediation. The saints were living in the sight of a holy God without an intercessor. Every case was decided, every jewel numbered. Buti pasabot, nga samtang si Kristo nagahimo pasiag pagpangalagad sa mga taong daotan, mga kaigsunan, sa mga makasasala nga nangigpasaylo, nagpadayon pa iyang ministeryo, punggan pa niya ang kapungot sa Dios. Tabunan niya, mga kaigsunan, ang kalibutan sa iyang grasya o kaluig balang espiritu. Pero, kung mahuman ang iyang trabaho dito sa santuario, sa pagministeryo sa mga sala, sa mga tao nga nagadangup nga to kaniya sa alang sa pagpangayagpasaylo, mga kaigsunan, buhian na, wa na'y rason nga gunitan gihapon sa Dios ang kapungot. Buhian na niya ang kapungot sa Dios. But pasabot, yan ang i-withdraw ang grasya. I-withdraw na niya ang kaluoy. I-withdraw na niya ang gugmas kalibutan. Yan ang i-withdraw ang iyang balang espiritu. O niyanang panahon na, mabukbo na ang kapungot sa Dios. O mga kaigsunan, kana nga kapungot, walay halong ko kaluoy. Without mercy na yun nga pagkabukbo, mga kaigsunan. Busa, nagpadayon si Sister White sa The Great Controversy, chapter 39. Page 629, the people of God will not be free from suffering. But while persecuted and distressed, while they endure privation and suffer for want of food, they will not be left to perish. Want of food, that they will not be left to perish. That God who cared for Elijah will not pass by one of his self-sacrificing children. He who numbers the hairs of her head will care for them. And in time of famine, they shall be satisfied. While the wicked are dying from hunger and pestilence, angels will shield the righteous and supply their wants. To him that worketh righteously is the promise. Bread shall be given to him, his waters shall be sure, when the poor and needy seek water, and there is none, and their tongue faileth for thirst. I, the Lord, will hear them. I, the God of Israel, will not forsake them. Isaiah 35:15-16. Okay. Mga kaigsunan, siyempre kung buhian na sa Ginoong iyang kapungot, ang yawa will take control na the entire world. Siya na magbuot sa tibok kalibutan. O niyan ang panahon na ang mga daotan, musamot na kadaotan, mga matarong, musamot o kamatarong. Samtang ang mga matarong, mga kaigsunan, lutuson sa mga daotan, niyan ang panahon na kay sila na may magbuot, ang mga daotan na may maghari sa tibok kalibutan. So, ilan lutuson ang mga katawan sa Diyos? Pero para sa mga katawan sa Diyos nga ginalutos, ang Diyos, dili po siya mubiya sa mga tao. Dili niya pasagdan nga wala na ikaonon niyang mga tao. Iyahang palanggaon niyang mga tao, mga kaigsunan. Sama siyang pag-atiman kang Elijah, nga wala niya pagutomi. Siya mao ang Diyos nga nag-ihap sa mga lugar sa buhok, sa matagos sa kanato. But pasabot, He will take good care of us. Iyatang ampingan, mga kaigsunan. Samtang ang mga daotan nagakamatay na, no, dying na sila tungod sa kagutom, ang mga tao sa Diyos,
Ha, mga tao sa Dios, dili kaya nga naman pakanon niya ang iyang mga katauhan, mga keksonan. Samtang ang hampak nagapadayon sa pagbubo sa mga tao sa kalibutan, pero ang mga katauhan sa Dios murag naa sila lalom sa balong-balong sa Dios nga dili sila matakbuyan, mga keksonan. Ang tubig sa mga dautan dugo, pero ang tubig sa mga matarong limpyo nga tubig. May tinapay ang ipakaon sa Dios sa mga katauhan sa Dios. Dili ang iyong mabalakang katauhan sa Dios. We have nothing to fear because God shall be with us. Ang Dios kauban kanato, mga kaigsoonan. Tinuod man mo agita mga dagkong katalagman sa umalabot, but we must be ready. Let us be in a good relationship with Christ. Let us be a believer of Christ's death on the cross of Calvary. Mutuo ta sa kamatayan ni Kristus Kalbaryo sa cross. Atong kinabuyan niyang pagkamatarong. Atong i-avail ang iyang kaluoy pagkakaroon. Atong i-avail ang iyang gugma, ang iyang panalangin, ang balaang espiritu, atong pangayoon nga magagiya ka nato. Kaya para kung mabot ang adlaw sa katapusang pito ka mga hampak, kita mga kingson makasurvive ta, nga dili ta maigo niya na. Kaya ang gugma sa Dios magapabilin yun hika nato. Salamat kayo mga kingson na ginawa magapanalangin kaninyo. Usubon ko karong adlaw, kauban ko ninyo dinhi sa Valencia City, dinhi sa karaang Health Center Building sa Valencia City, tapalan sa German Hospital, alas ato ang Special Sabbath Fellowship. Ang ginawa magapanalangin kaninyo, ang Dios magauban, o wa na magitay oras pagpagiguban kaninyo sa ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya kan Jesus Christ. Nga ato ang great provider, ako sabi niyo kapamilya ni Mulipon sa pagwalay sa may balita, Pastor Israel Williver I. Magingon kanimo, malipayong adlaw igpapahulay.